For to this video mga gamay utok, paghuman na mughatag sa ikaduha nga deserving, among giadtuan ang ikatulo namong napilian. Pag-abot pa lang namo sa ilang balay, nakita na namo ang iyang kahimtang. Ang iyang balay kitaptapan lang kini sa trapal og sin. Ug sa panahon sa ting bagyo o habagat, maglisod gayud si nanay kay ang iyang balay daplin lang kini sa baybay. Siya day si Nanay Cristina Bersubia. Nag-inusara na lang sa kinabuhi kaya ang iyang kapikas ni panaw na ni adtong Marso 17, 2025. Ikaw man among napilian karon na nagamay nga blessing nga yatag sa iyo. Say pangalan gayon mo nay? Cristina Bersubia. Kini nga video dili sa ingon nga content lang, kundili naghatag kinig inspirasyon sa uban nga bisan sa gamay nga butang pwede kitang mutapang. Daghan day kayong salamat no sa atong sponsor nga si Maricel Sia ug Alejandro Basin ug Team Angels Vlog sa paghatag ani nga mga ginagmay nga grasya sa mga deserving nga tao. Ug salamat pug kaayo sa pagsalig sa hinguog ng content creators community nga mahimong tulay aron mahatag ang ginagmay nga tabang. Spread the love.